gibuwag ng pagdena, ika Eden, hangtod Hades. Sa Eden nagsugod ang tanang gubat, ang biting ni Dayeg ang tawo na limbongan, apan miingon ng Diyos at tunay usang nga mutamod ang binhi sa babae mo pukan sa imong ulo o biting na daot. Maunya unang saad, ang setente mo hilat ang kalibutan magantos, apan sa hustong panahon ang manluluwas mo abot, pagkatapusan na adan mas gamhanan pa kayadan sa una. Si Enoch na sapit, gisa ka nga to sa langit, ug dito sa impyerno yang nakita ang kasakit, mga bantay sa gamhaan sama sa tatong biting ipon ang tutukan mata sama sa kalayo nga nagitngit. Mas maayo pa wala kong magpakita ninini siya mihilak ang iyang kasing-kasing nagbuba, gamay ra ang sala sa tawag din hisayo tapang grabe ang silot na walay katapusan sa ilawok, ipakita ang tinuod na kadlokan. Apan niabot si Kristo ang katapusan na adan, gikan sa langit gisulod sa Hades walay kahadlok, gibuwak ang mga ganghaan gipigas ang kadena, ang mga bilanggo matarong iyang gipagawas, gihapak ang kahilad man sa iyang gahom, ang satete na tuba ang mga bantay na kurong sa miingon ako ang buhi ang dawi anaa sa akong kamot. Tinuod sa ang Ginoo sa kinabuhi ug kamatayo, sa gospel ni Nicodemus gidalata sa ilawom, dito sa Hades nagtindog siya ganog si David misangyaw pagkanta, ang anak sa Dios mo abot, ug ang kahayag misitlak ang langit na ug si Satanas mi panyupo ang mga bantay ng urog, apan walay kapugnan ang gahom sa anak, si Kristo misulod yang titikas ang tanigala, ang tanang nga matarong yang kitalapain mo sa kahayag. Ang eksena kusog pa sa pelikula, masaha ang Genesis para masayod ka sa sinugdanan, masaha ang tuwingog aron makita nimo ang pananaw, ang masaha ang Revelation kay kitapos na ang propesiya, ang masaha ang Nicodemus para masaktan ang ilawom nga pakibisog, kini dili istorya na kini tinuod nga gubat, ang espiritu na kinahanglan o tinud-anay nga pagkamata, si Kristo na king-away gipildi ang kadena ug hangtod karon ikaw gitawag nga mulakaw sa kahayag, apan miabot si Kristo ang katapusan na adan, gikan sa langit misulod sa Hades walay kahadlok, gibuwag ang mga ganghaan gipigas ang kadena, ang mga bilanggo matarong iyang gipagawas, gihabang ang kahilad man sa iyang gahom, ang serpente na tumba ang mga batay na kurong sa miingon ako ang buhi ang yawi anaa sa akong kamot. Apan niabot si Kristo ang katapusan nga adan, kahilad man gisamok, si Kristo ang kahayag nga walay palong, ang mga bilanggong kalagi palingkawas kipakapuyaan, o ikson ayaw pagkatulog, pagmata, basaha, awita, ug isang yaw kini, gikan Eden hangtod Hades siya nakipisok alang nimo, siya ang kadugan siya hay sa tanang mga ginggarian. Tinuod sa katabuhi ug kamatayon. Sa gospel ni Nicodemus gidalata sa ilaw, dito sa Hades nagtindig si Adan ug si David misangyaw, pinuod siya ang Ginoo sa kinabuhi ug kamatayon. Gibuwag ang kadena, gikan Eden, hangtod Hades. Sa Eden nagsugod ang kanang gubat, ang biting ni Dayeg ang tawo na limbongan, apan miingon ng Diyos adunay usang hamon-tamod, ang binhi sa babae mo pukan sa imo ulo o biting nga daot. Mauni ang unang saad, ang serpente mo hilat ang kalibutan magantos, apan sa hustong panahon ang manluluwas mo abot, ang katapusan nga adan mas kamhanan pa kayadan sa una. Si Enoch na sambit gisa hangato sa langit ug dito sa impyerno iyang nakita ang kasakit, mga bantay sa ganghaan sama sa datong biting ipon ang tudugan kasama sa kalayo nga nagitngit, mas maayo pa wala ko makakita ni ini siya mihilak ang iyang kasing-kasing naguba, gamay ra ang sala sa tao ting hisayuta, apan grabe ang silot nga walay katapusan sa ilawom, gipakita ang tinuod nga kadlakan, apan miabot si Kristo ang katapusan nga adan, unsa nga adan gikan sa langit misulod sa Hades walay kahadlok, gibuwak ang mga ganghaan gipigas ang kadena, ang mga bilanggong matarong ang gipagawas, gihapak ang kahilad man sa iyang gahom, ang serpiente na tumba ang mga bantay na kurog, sa miingon ako ang buhi ang yawi anaa sa akong kamot. Tinuod siya ang Ginoo sa kinabuhi ug kamatayon. Sa gospel ni Nicodemus gidalata sa ilaw, dito sa Hades nagtindog si Adan ug si David misangyaw pag-andam, ang anak sa Dios mo abot ug ang kahayag ni sidlak ang langit na ug si Satanas mi panugo ang mga bantay ng murong, kapag walay kapugnan ang gahom sa anak, si Kristo misulong iyang gipigas ang tanikala, ang tanang nga
bata, asaha, awita, o kisanyo kini. Gikan Eden hangtod Hades, siya nakipiso kalang nimo. Siya ang kadaugan, siya ang hari sa tanang mga kingkayan. Tinapukan ang mga yawigi. Sa gospel ni Nicodemus, gidala ta sa ilawom dito sa Hades na tindog si Adan o si David ni Sangyaw. Pag-andam ang anak sa Diyos mo abot o kang kahayag ni sidla kang langit na ug. Si Satanas may bato ang mga yawigi, tapukan ng mga yawigi. Sa gospel ni tinapukan ang mga yawigi. Ang mga yawigi, ang mga yawigi. Kita rin ang sa impyerno ipinigil sa katapusan natin ng serpiente. Genesis 3, Enarutan, Tegogan. Sa tanaman sa Eden, ang serpente misulay ipanglimbungan si Eva. Ang saad gilapa sa pagniingon ng Diyos. At tunay mo sanggi sa imong ulo. Ang binhi sa babaye, siya ang mupildikan nimo. Genesis, di na ang kadaugan. Nung si Enoch, nakita na ko ang kasakit. Mga batay sa impyerno sama sa biting. Walay kaluoy, ipon ang tutughan. Mata na dilaap, walay kahaya sa ilang panagwetan. Ang kasuko o kasila, mas maayo pang wala ko nakakita niniyang gihila. Gamay ra ang sala sa tawa sa yuta. Apang walay katapos ang ilang silot dito sa ilawom. Si Enoch nasakitan na sayo siya, kinahanglan yun ug maluluwas. Apang sa hustong panahon, ang katapusan nga Adan miabot. Ikan sa langit, nidaong bato sa serpente o impyerno. Hibukag ang kandena, hibuwak ang damhaan. Ang mga yawi sa kamatayon o Hades, kauniyan na. Genesis isugdan, sa Revelation itawo ang serpiente na pinig. Ang mga pay walay kahon, o tawo o masana. Basahan ko tinok ang pulong sa Diyos. Si Enoch nisaka nga to sa paraiso sa silangan. Nakita niya ang mga anghel nga nag-awit o kalayo sa ilang tingog. Nagpaabot sila sa mga tarong nga muabot. Ug ang katapusan nga Adan, dalhon si Adan ug ang tanang amahan. Sama sa usa ka panihapon sa hari, ang mga bisita nagpaabot. Nagkahidlong sa walay sukod nga kalipay, walay kasakit, walay kahadlok. Kay si Kristo mismo ang ilang paglao. Ulahan ang magbuhat o kustisya, walay bayad mo tabang sa walay pisti ug mo tagad sa gutom. Ulahan ang mulikay sa kalibutan ng dalan, kay mo pamunga siya o kinabuhi na walay katapos. Ulahan ang musabot sa mga buhat sa Ginoo ug ang musimba sa espiritu ug kamatuoran. Kay ang mga buhat sa Dios matarong, apan ang mga bagakon mailhan sa ilang buhay. Maoy saad, maoy saad, maoy pananaw, maoy katubanan. Ang biting nga daan, ipukan sa manluluwas at ikan sa langit. Kipildi ang mga serpiente nga pantay, ibungkag ang ilang gahong sa kahilagman. Kasi Jesus nagkupot sa Yahweh, ug siya mo padayon sa paghukom. Basahan sa taawit na ang kadugang itapos na. Layang tukuti na ng talang kini. Kuni ang Genesis, ang tueno kung ang Revelation. Pero Espiritu ang nagbubat tinuot, apan ang kalaugan na naa sa anak sa Diyos. Amen, hallelujah. Ang serpiente napukan si Kristo ang kadaugan. Amen, hallelujah. Ang serpiente napukan si Kristo ang kadaugan. Si Enoch isa ang nagto sa paraiso sa silay. Nakita niya ang mga anghel na nag-awit o kalayo sa ilang tingog. Nagpaabot sila sa mga matarong mamuabulong sa Diyos. Genesis, ang tueno ug ang Revelation. Kaya ang Espiritu ang agubot tinuod. Apan ang kadaugan na sa anak sa Diyos. Amen, hallelujah. Ang serpiente na bukan si Kristo ang kadaugan. Yeah! Ganiden, hangtod sa impyerno, gipili sa katapusan nga Adan ang serpe. Genesis 3, Genesis 3, Genesis 2.
Bata naman sa Eden, ang serpente misulay kipanglimbongan si Eva, ang saad kilabas sa panmiingon ng Diyos sa tunay mo sanggi sa imong ulo. Ang binhi sa babaye siya ang mubildi kanimo. Genesis di pa lang, gisuldi na ang kadaugan. Miningon si Enod, nakita na ko ang kasakit. Mga bantay sa impyerno sama sa biting walay kaluoy. Ipon hatudukan mata ng kilaab, walay kahayag sa ilang panagway. Tanan kasuko ug kasila, mas maayo pang wala ko nakakita nini. Iyang gihilak kamay ra ang sala sa kawo sa yuta. Apan walay katapusan ilang silot dito sa ilawang si Enod. Nasakitan na sayot si siya, kinahanglan yun o manuluwas. Apat sa hustong panahon, ang katapusan nga agad miabot. Gikan sa langit ni daong pato, sa serpente o impyerno. Tipong kagang kadena, hibuak ang ganghan ng mayaw sa kababayo o gades karunian na. Apan sa hustong panahon, ang katapusan nga agad miabot. Gikan sa langit ni daong pato, sa serpente o impyerno. Gibungkak ang kadena, hibuak ang ganghaan, ang mga yawe sa kamatayon o gades karunian na. Sinenod ni sa kangato sa paraiso sa silangan. Nakita niya ang mga anghel nga nag-awit o kalayo sa ilang tingog. Napaabot sila sa mga matarong na moabot. Ug katapusan nga Adan, dahon si Adan o ang tanang amahan. Sama sa usa ka panihapon sa hari, ang magasita nagpaabot. Tagahidlong sa walay suod nga kalipay, walay kasakit, walay kahadlok. Kay si Kristo mismo ang ilang paglaom. Ulahan ng magbuhat o gustisya, walay bayan mo tabang sa walay bistiog mo tagat sa gutom. Ulahan ang muli kay sa kalibutan nung dalan. Kay mo pamunga siya o kinabuhi nga walay katapusan. Ulahan ng musabot sa mga buhat sa Ginoo o ang musimba sa espiritu o kamatuoran. Kay ang mga buhat sa Diyos matarong, aban ang mga pagkakon mailhan sa ilang buhat. Maoy saad, maoy pananaw, maoy katumanan, ang biting nga daan. Gibukan sa manuluwas nga gikan sa langit. Kipildi ang mga silbete nga bantay, gibungkag ang ilang dahon sa kahilatman. Kay si Jesus nagkubot sa Yahweh, o siya mo padayon sa paghukom. Basaha, sabta, awita, ang kadogan gitapos na. Ayan po kundi, nakanta lang kinituloy ang Genesis. Consuelo, ang Revelation. Kaya espiritual na kubat tingon. Apan ang kadaugan na naa sa anak sa Diyos. Sa Kristo ang katugan. Si Enoch, isa ka nga to sa paraiso sa silan. Nakita niya ang mga anghel nga nagawit o kalayo sa ilang tingog. Nagpaabot sila sa mga matarong nga moabot. O ang katapusan nga Adan, dalhon si Adan o ang tanang amahan. Dalhon ka na ang dalhon si Adan o ang tanang o ang tugan. Maoy panaaw, tututapong sa Kristo ang katugan. Nanananananananang, tutapong sa Kristo ang katugan. Mahinga mo sayaw sa altar na puno sa tiktok ug tiglin. Apan walay kabalo sa kapugan sa krus. Ayaw tukuti ang Jezebel na mupatayon pagpanhaw sa tinig ni Elias. Himua ang panawagan, kayang paghukom magsugod sa sulod sa balay sa Diyos. Ayaw tamyay ang pulong na may kalayo. Ayaw palungon ng pahiman mo gikan sa langit. O kamungan at pahiyo sang pangkapangin sulto. Pag-andam sa inyong panagkatubang sa Diyos na buhi. At Jezebel ay spiritual na layluna. Bawas siya sa atong kaliwala. Pagkamatuoran dili water down, kundi purong-puro tuong espiritu. Dili niya kung tingog ni Elias. Ang krus dili tuwaan, ang kaluwasan dili joke. Ayaw pagpakatawa sa pulong nga nagluwas. Kaya ang imong katawa, mahimong hilak sa walay katapusan. Amen, amen, repent before the fire falls.
ka Fire Falls.